Noemi, ginaingon, dili maghilapot sa baho sa uban kung ikaw mismo mas baho pa kay sa imong gihilaptan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Sir, asa man kang dapita magpahatod? Murag, ningo naman ning atong giagian, sir. Mingaw lang ito. Iyon na lang din eh. Anhir ka, sir? Oo. Ani na lang dapat di ka tulis, Noy, kay mingaw naman din eh. Ang binagi mong kita, Noy. Oy, sir. Ayaw magpalag. Ay, sir, maluwi taong ka na ko, sir. Ayaw nig... Ayaw, sir, maluwi ka na ko, sir. Yan, nalimod na! Gidugap ko nito. Kumusta naman ka pa? Okay na ko, anak. Ayaw na gud pag-drive og taxi pa. Unya, mag 24 hours pag kang mo-drive. Awa o, natimingan kag tulisan. Ay, kaluyan pa kus Ginoo, Noemi. May sakinan sa mga barangay tano didong tapita nga nagrubing. Og ilang nakitaan nga akong taxi nga nag-hazard light. Ayaw na pag-drive pa ha. Ayaw na cute. Ay, napaghilak, anak. Luwas naman ko. Ano ko na imong kagwapa og imong height, Nomi? Lain na sa anang trabaho ang imong pasudlan ako Rodel. Pwede mo na lain, good. Naaram gud nimo kung di ka gustong i-out kas customer. Sa tinuod lang, nagkinahanglan di kong kwarta, Rodel. Mo bitaw, nga ako gigang paplayon dia sa nightclub nga akong gitrabahuan. Unsa man, ha? Elementarya. Sorry sir. Di ba na siya pwede sir eh? Nahan ko sa iya. Yawa lang, yawa. Nakadiyan sir ah. Noemi. Noy. Rodel nga naman. Ikaw may nauyunan anang insika yung table. Ingna, nga di pa ko pwede. Kipa-observe pa ko. Di pa ko empleyado ning maong night club. Lagi. Pero ikaw may gusto ko. Rodel? Sa'yo problema? Sir, aye. Si Noemi ba? May napilian na ng insik ko. Uy, go! Pero sir, ay, di pa man ko empleyado din ni ako kay kipa-observe man ko ni madam. Ayaw ka balaka. Empleyado ka na din ni Noemi. Sige na. I-table ka sa insik, ha? O gayog entertain. Kay tato ng insik ka. Sige na, Rodel. Ihatod si Noemi sa table 5. Like you, Nomi. Like you really much. Sir? Del? Sir? Asa ka hatod? Dungan mi kanaog ni Rodel, sir? Del, una lang ka hatod, ha? Gusto ko makiksolay-solay, Nomi. Sir, sabta sa si Noemi karon sir kay may patakaran Miss Nightclub nga si Noemi di pa pwede i-out sir. Pwede na. Ha? Kaya niya sa outside, ha? Wala kita inside club. Ikaw, Noemi? Dili ko, Rodel. Dili ko. Sir, sorry kay sir ha. Next time na lang sir kay ipanangin pa na ako na siya ni madam. Please sir ha. Sabta lang si Noemi sa pagkakaroon sir kay basin og
May makakita ninyo nga magkuyog mo duha? 10 oras naman ganoon sa kagabion, sir. Ugwa para ba ni 18 na sa Noemi, sir? Okay. Nilids pa rin ay siya. Oo, sir. Maura ba nakanahan ako? Parang aliris? Bilgin pa. Bilgin. Okay, sir. Maayo kay nada sa ilad sa imong edad, Noemi. Wa naman bukos ang insect. Oo, hinaya lang ninyo ha. Palihog ha, hinaya lang ha. Oo. Rodel, kinsa nang ref? Inyo ha. Asa dapitan ni ibutang ha, Noemi? Uy, time pa sa uy, uwa mo ko ni palit og ref. Ang insect mo'y nagpatod, anak din ni Noemi. Unsa? Way grado, way trabaho. Unya, dunay daghang mga butang. LED nga 55 inches, ref nga double door, ang bay gipa-renovate. Be, kung kamoy pasultihon, unsaon man na ninyo pag-analyze? Ay, kita gyud ay ka sa ilang mga butang Leslie ni adto gyud ka. Ito kayo, uy. Kung doon na i-deliver, matimingan man sad nga ako'y pangutan sa delivery driver kung asang bay nila ni Noemi. Hoy, kung ako'y pasultihon, no? Kanas, Noemi, kung wa na maligyak syabo, may kabit ng dato. Ay, perme bada silang magkuyog ni Rodel matag gabi eh. Basig ka o bada sila sa Rodel sa nightclub. Oy, daunsa ka man. Ditaw! Kauban, oy! Kung kaupan sila ni Rodel, unsa pa may itawag kang Noemi? Idi hostess! Ala, no? Kay baw mo kung unsay meaning sa hostess, ha? Unsa ba? Salaan? Hoy, Unsa ba day? tiglingaw sa mga lalaki. Kung mahubog na ng lalaki gustong makig-out ni Noemi, klaro na lang kayo kung unsay trabahong Noemi. Oh, sabat Leslie. Bayarang babay, uy, sa makaoy, magdala na. Magdala na? Babays ka ngit-ngit. Mudawat siya dakong kantidad kikas mga lalaki nga makaabot siyang presyo. Sa laktod, nagbaligya sa iyang unod si Noemi. Noemi, anak, mahimo bang magsultit, ha? Oh, may mo kayo pa. Unsa man na? Si Leslie ba? Nanabi sa atong mga silingan nga ikaw kuno, nagbaligya sa imong unod. Tinuod ba? Tugoti ko na nga ako'y musulti ni mo sa tanan. Rodel. Ay, Rodel, ako na yung musulti ni Papa. Noemi, anak. Patuhui ko. Wa ko magbaligya sa akong unod. Tinuod na ako sa nightclub gitrabahoan ni Rodel. Na ako di magtrabaho. Iya kong gitabangan nga makaswit. May sweldo kong gidawat pa. Ang akong trabaho, mutable ko sa mga customers. pero wa na magpasabot, Noy, nga nagbaligya na si Noemi sa iyang unod. Murag ipasubrahan naman sa nagsulti ni Leslie, Noy, ay. Doon ay insik nga dato, Noy, nga nakagusto ni Noemi. Mo ni ang nagpalit sa tanan ninyong mga butang dinhi. Ug siya usab ang naggasto aron ma-renovate ang inyong bahay. Pero, akong gipatuo ang insik, Noy, nga kung may labtan niya ang pagkababae ni Noemi, mapriso siya. Kaya ako siyang gipatuo nga minor de edad pa si Noemi. Mao ba, Rodel? Mauli ini ninyo lapit, ha? Ano may? Oh, sir. Binimang po na ako hatod ako iyaw sa una. Sige, Leslie. Ha? Kisang Leslie, sir. Ako kapit ka niya to. Bilawa na ako kanahin niya. Kaya sige lang siya mani. Oh, Iyon mga ayo lang sunis mani pirme. Diba? Tinuod ang ako gisulti nga nagbaligya ka sa imong unod, Noemi. What a small world. Ha? Kita tao sa Leslie ka? Ha? Ikaw ang kabit ni Noemi? Len, mami. Pip. Ha?
Hay naman baligya ako kwintas ka to doon na diamond ba to? Ha? Hay, Leslie? Mao ka, Leslie. Unsa na? Nangilabot ka sa baho sa uban pero ikaw mismo, mas baho pa ka kasi imong gihilabtan. Ha? Ninduta ni mo sa? Mabuhi ang bagong kasal! Salamat! Rodel, Noemi, congratulations! Ay, salamat! Very Thank you, sir. sweet ninyo doha ako linod, ha? Ay, salamat, sir. Thank you kaayo, sir. Salamat kayo. Lawatan ni Awi, inyo na ako kal, ha? Dili ka ng mga kal nga manok. Hindi ka mao. Inyo ka na ako Oto, ha? Ako na ikalo inyong waiting, ha? I love you, Nomi. I love you too, Gusto wa magdahon nga. Kita ding duha magkadayon. Maukid, Rodel. Noemi, paspasanin na to, ha? Aron mamabdusan ka. Paspasan yun. Kay gusto ni Ninong Insik na makakita dayon ko na siya sa atong liwat. O nga, ayuhon ginako og ligwat. Ayuhan yun na. Rodel. Nagrasyahan dayon mi si Rodel, kaluha ang una namong anak, babae pagid og lalaki. Malipayon kay mi sa among kaminyoon, uway kabutangan ang among kalipay ni Rodel. Mga kasama ang kaagi ni Noemi, dinining tulumanon. What's the style? Why kabutangan sa kalipay style? Kinimang sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.